What's up guys, may to guys. So manatag panood to. Natas gawas kay Garilio ta. Kita na to kuya oh. Mukay sa basura. Kita siya pagkaon. Kita siya Jollibee yang ikaon. Ah. Grabe inita guys eh. Walang mahipit aning coral rin. Kung ganito sa mga area, grabe inita. So alas 12 pa, alas 12:23 kauntohon. So nakataon na may billboard usa. Daghan na boss. Daghan na. Mukha lang gihapon siya guys oh. Kani boss oh, ini mahalin boss? Ha? Plastik pa ni. Kaunas busing rin guys oh. Oh, tao na diyan. Apa di mga soda ng labay no? Sayang kayo. Kao siya sa mga luha niya guys. Jollibee nga panangkuhan. Jollibee nga kanang nilabay sa basura niya. Makaon pa, kauno niya. Di sa lalim ni mo masura guys eh. Init niya, baho. Oh, tapos kuya oh. Nawa kay tubig ana. Ano tubig? Yan. Ana kay 20 palit ni ko ano. Tubig oh. Wala. Taon siya guys. Taga din ka. Asa dai niyo? Ha? Housing? So nari ko sa lamban ron guys. Ay nagkuha mi nagtrabaho. Nakita ako sa kuya diri nga masura. So ano yung taon kayo taon siya sa kanang inabay ra nga kuan ba? Inabay ra nga mga Jollibee. Kasi tubig, kailangan ako sa tubig eh, para mas okay kayo. Yan, masulod sa kuya ha. Sugod sa itong trabahoan guys. Sumori na magtrabaho na focus na billboard. So musod sa ko sa kung ban kay init. Ay! Tulog sa tadi guys oh. Ayo ko bantay man ning bani guys. Mari ta matulog. Sigawas kuan ko. Bako. Nagkuan ko dito. Nag-yusi-yusi ginagmay ba. So matulog sa ko guys kay init kay sigawas guys. Ang kauban ari oh. Ngita po siya katulganan. Ang oras na to ron, time check sa ta kay Masih melapas ta sa launa ba. Asa naman ang orasan, uy.
Alas 12:27. Bata pa? Oo. Bata pang oras, magkapiyong patag mga media. Ah. Ano ninyo? Ay! Ano pa matok? Pwede ba extender? Wala na paggaling. Ay! So okay guys, magsugod na miguan guys. Trabaho ani guys, oh. Kita mo ani billboard sa guys nga gamay. Amo ni butang nag-frame diri sa kilid. So alerto na. Alerto kay ang kauban no, buha dayon no. Oh. So trabaho gid ini ini de. Papa sa papa. Para diha nang kuan no. Murag naay kuan din ha. Ano ba diha? Naay si tawag kaning Mga na ba? Pag nato diha? Dagko aw. Di mo silbi na kay atong barina gamay ra man na. Dagko gid guys ah. Nag-request mi gamay. Yo, what's up guys? So nakahuma na mig usa ka kuan guys. Usa ka kuan. So kuang lamig usa. Usa ka tarp ng gamay. So singot kay guys. Relax ako guys. Ay alas 3 na guys. Mag-snack na ko guys. Mag-snack sila nga na yung mga kwarta. Kita wala. Snack tagdumboy yung tapos gawas. So ako tason guys ha. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe aning akong channel nga pobre nga ning kamot. O katong shout out ato kanihang ako na vlog nga ako masura siya. Sakto ko niyang gibuhat na kuan ba, narbaho, di siya narbaho. Dapat maayo ng nga nga klase may tabangan nato, may maningkamot man na siya. Yung prihanan kuan. So ako nang mga mangayo, di ko matabang ana. Kuwat rag pangayo, ay kayod. Dapat natay kayod. Hindi maabot, nay mo kuan. Dapat kung matagaan. So, dili taman. Bye. God bless.